Kinapormahan, sir. Hoy! Atay, Kloy. Takwaan ko sa kilo gabi, ida. Grabe po ka. Baguhay pagka naglulo atong aging adlaw. Nakuhaan na po ka. Grabe sa ka. Murang wag di laki. Kasap, butong Ang problema ni Kloy. Wa tay kabutungan. Uwa pa joy musaka. Sakar yung problema. Ay mo kabalaka, ako'y saka. Ay mo kabalaka. Ug kabutungan lang yung problema. Ako'y bahala ninyo. Kana. Kita mo anang kalubihan ya. Akong lulo mo tagiyan na. Nya, saman. Ato na ta. Ha? Na. Tama na. Ang lugsot na na siyang ilong ng mga butungan, di mo karot anak. Yate na. Dagkang gina. Saman, mga ta? Mga na ta. O ta. Kat. Hahay! Mag-challenge kong Boy Tapang. Boy Tapang, hinamon kita. Grabe bay. Agar butong na ro. Kamaan ninyo ka-vlog ko diri. Nadisturbogin mo sa kong vlog ba? Tasa naman po mo. Mangawat mo niya akong kabutongan. Ay di noy. Na may diri noy kay mananggit kami nimo bang mga ibig butong. Ingon ka sa imong lulo ni kalubihan. Atay mga kuloy. Sis! Ingon ka, inyo ha. Inyo ang inangkon? Aw. Anag yun. Mananghid. Unya, kaon mo butong? Oh, mga on manoy. Mga minoy. Aw, takoy problema na basta mananghid lang yun. Ayaw mo kawat-kawat kay gihaguan tao na ako nagtinanom dia. Kaon man ka mo? Ngaon. Kaon mo tae? Dili. Di po noy oy. Tagaan ta mo. Mao ni akong kuan ninyo ha, ayaw gyud mo pangawat. Mangayo pwede ra kayo. Oh noy, sige noy. Kining lubi ha. Kana noy. Kat-kata ni. Kisa mo yung kat-kat inyo? Ako. Kani. Ikaw? Kani. Kamu kam kat-kat? Kabaw kat-kat. Murag di man nakasaligan mong naw. Pero kat-kat ka? Oh, ako'y kat-kat. Sige kay mo kaon og apil. Kat-kat. Oh sige. Kat-kat. Kat-kat ting kat-kat. Kamu anong kat-kat mo ta? Kibaw na. Eh, matangak siya bitaw. Murag magdi kasaligag naong god. Murag nagnagtok ko. Kita ka na kayo na. Mao ni gibilin sa akong ginikanan. Ako ana ni tanan. Bantay ka? Patay na ko agi, sir. Dako gini mong yuta diri. Grabe ni itaan mo, sir, no? Hmm. Matay, sir. Huwag imong i-remodulate, sir. Matay, dagkang kay mabuhat tong building, ano, sir? Dili. Napakoy dakong plano ni kayo na. Makita rin mo pon. Lang. Basta di lang ni gini magkakinunsa diri na pita. Kita lang nimo. Kamo ba, sir? Dako kay kong plano ani. Nindot kini akong plano ning yuta. Grabe na ko agi ni, sir. Ayun, dako agi yuta ka building sa mga ginikanan, no? Nya. Adto sa unahan. Sige, tanong to. Mananaw pa dito. Unsa pay ayo dito. Sige, sir. You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. Kana diha. Inter gapon na diha. Amo gapon na. Amo ba, sir? Pero ako ana na sa kungan. Ako ana tanan. Time siya, sir. Yan. Kung sa man nanguhag butong ya. Na day. No. Kung sa man mo na, sir. Tay, wag ko kailan mo ta. Awatan siguro ng mga butong. Kuwatan din na, sir. Ito, sir. Ito na to. Awa ng mga tawhana gud. Ta. Kinapormahan, sir. Hoy! Kinsa may gasugo niyo diha mangawat mo butong. Inyo din ang kabilubihan ay. Kinsa man sila? Magad. Nguhang butong mo ta ani, di ha? Kamatay. Yawa gud mo. Katanan ninyo no? Pure tag-iya. Na. Sa may plano naman na, boss. Abra. Pambalian ko ni. Ay, kibalak. Sige. Daga! Daga!
Hoy! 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 Leo! Hoy! Leo! Fire. Okay, play. Gigi. Fire. Ah, grabe, kusuga ko ka. Ah, ay tanas ko mira play. 1, 2, 3, go. Fire. Ayo paglingi daan. Fire. Unsa inyo ha? Asa naman pud mo? Mangawat ko ani sa butongan ako. Ha? Hashtag Balakurimaw! Shout out ko rin Harlene Kuhog ni Aweng og ni Daria. Oh, gusto pa shout out na. Shout out ko ni Teacher Janice o ni Eve sa nagasigig tanaw sa mong video. Thank you. Ni, Jani. ako, pasalamat ro ko sa Tanan tanang nga nananaw. viewers na mo nga nagsig-support sa mong vlog. Thank you Nya? kaninyo kaysa. Oy, isa, sir. Ay ay kulente. Say, masulti mo, sir. Isulti mo, sir. Oh, nama kay istorya? Wala na gi. Ikaw, kalimot ko. Wala. So guys, pasalamat minyo nga always good mo nag-support sa mong video and among paningkamutan nga every now and then maka-upload din ng video no. Tungod lang ninyo tanan diha. Yeah, thank you so much guys sa inyong pag-subscribe, sa pag like, Comment. Share And subscribe. thank you guys. Love ya. Hallelujah. And don't forget to click the bell button. That's all. Thank you. Para palagi kayong handa. Oh, Kumain na tayo.